Philippine Drama presents Handumanan So Sa Ta Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga bye-bye lady. Agat naman tatampo, nagdasangan nga. Ena. I love you, Ina. Jolito, Ang tinuod, dugan naman ko nakagusto nimo, pero karon ako makahigayon og sulti nimo ini. mao ba? May chance ka ako. Dili pa ka na ko matubaglit. Ako panahon-naon. Uy, mao ba? Nanguyab din ni mo sa Jolito? Ote, Ay niya, ima nagisugod. wa pati uy. Nga naman. Nagduduha pa man kuti uy. Nga naman, dili ka ganahan niya. Oh, okay naman si Jolito, te. Buotan man siya. Oh, kung ganahan ka niya, nga nung pantusan pa man ni mo ang tao, suktan na lang na. Tinuod, Ina? Imo na kong gisugot. O, Jolito, uyab na ta. Yes! Salamat kayo, ha? Salamat kayo, Ina, nga uwa ko nimo pantusag lugay. Basta kay isaad lang gid ha. Nga dili ko nimo binuangan. Promise na ko nimo, En. Nga ikaw lagi ang akong mahalon, ugwa nilain pa. Salamat, Jol. Oh, Jol. Nganong kitamang ko nimo dinhi? Magunsa man ta dinhi? Anin ako masukod kung tinuod ka bagyod nga nahigugman ako, En. Jolito. En, Jol, ayaw. Mahadlok ko. sa may mong kadlukan. Mamaptuson niya ako. Nga nung mahadlok man ka. Nga di man ka nakupasagdan kung mumabdos ka. Basta ha. O lagi, pasag lang ko sa kabuhatan, okay? Ina. Ang ano nag-una-una man in town ka, uy. Walang gina mo kapugni ang among kaugalingon, te. Unya-unsaon naman lang kung mamabdos ka. Niingon man si Julito, te, nga dili ko niya pasagtan. Maayo lang unta. Wa naman ko riklaha. Kuyawan ko inida. Magpalikog pa inan si Tas. Aron ako ni maklaro. Positive. Mabtos ko. Mahinoon nga mabdos ka. Nalipay ka nga mabdos ko? Uy, kay mahimo na kong amahan. O niya. Unsa may plano nimo ining atong kahimdang karon? Maglive-in lang muna ta. Ha? Mag-live-in? Maglive-in lang muna ta. Unya na lang ta magpakasal kung makatigom na ko. Sa man, okay ra nimo nga magtigom lang muna ta. Wa ko'y mahimo. Kinian naman eh. Mabdos naman ko. Sige day, kay mangita kog atong kapuyan. Naunsa man ka? Nanghupaw manggug ka? Nagunaw na lang ko sa atong kahimtang, day ba? Nga naman, day.
day, dong? Gamay ram kayang silod din sa ato day. Nya, hapit na ba ka mga anak? Unsam day plano ni mo, dong? Mularga ko sa Manila day. Ha? Imo kong biyaan, dong? Dili sa ingon nga biyaan. Mangita ko kayuhan ba kay hapit na biya ka mga anak. Namgo ko'y amigo nga iya kong dado sa Manila. Dong. Dong, unsa gud ni? Nagdahan naman lagi kagbag. Mularga namin sa Manila day. Imo gid kong biyaan, dong. Kinahanglan nga ako ning buhaton day. Kay para ni sa tong kaugmaon. Ug sa maabot sa natong anak. Dong. Sige, natira ko ha. Kay naghuwat na ako nga akong amigo. Kay Cebu pa ba mo agi. Ayaw ba kalibot pagpanawag na ako, ha? O day, amping dani ha. Amping ipod ang umabot na tong anak. Ikaw, sad. Pag-amping dito. Sige, antara ko. Amping, dong. Mao day nga gool kinagnaong nimo. Kinilarga dis Manila si Jolito. Ote. Ato siya dito manarbaho kay dako-dako man ang sweldo dito. Mao sa lagi, uy. Ang saon manggod nga, gamay ram gid ang sweldo dinis ato. Ay nalagkul-kuol diha. Hunang-hunaan na lang nga para sa inyong kaayuhan ang gibuhat ni Jolito. Kumusta naman ka, dong? Okay na ko diri day. Salamat sa kwarta nga imong gipadadong, ha? Karo sa gani ka mga anak day. Karon sunod buwan, dong, mga anak na ko. Unsa man mo pa uli ka? O day, mupauli ko. Kay gusto na ko nga na ako inig pangalaki mo. Bantay, ha? O lagi, promise na nako nimo. Ingon ka mo pauli ka. Nanganak naman lang ko, amang ka mo pauli. Sorry kayo di ha. Usa ko manggod nga na busy mo sa trabaho. Sige lang day. Kay kung magatigom na niya ako, mo pauli ako din sa ato. Bantay ka, ha? O lagi. Sige na, kay matrabaho pa ko. Sige, dong. Amping niya ha. Huwag amping isa ng atong anak. I love you, day. I love you too, dong. Naunsa man is Julito? Dili man mo tubag kong tawakan. Maayo ka ni message siya. Dili ko makatubag nimo kay busy ko sa trabaho. Busy day siya. Onya na lang kumukontak niya. Kumusta man si Jolito? Nanawag na siya nimo? Wate, kay busy pa siya sa trabaho. Si busy sa trabaho. Nga, nag-inom siya kauban sa mga barkada? Tinuod ka, te? Lagi. Kinag-post man sa Facebook yung barkada nga akong friend. Namakak sa Jolito ni mo. Unsa? Maayo kay imo nang gitubag. Pasensya na ka rin, ha? Busy lang yung ko sa trabaho. Karoon lang gani, nagkandami sa mong mga gamit para ibaligya. Busy yung kay ko sa trabaho, rin.
Busy sa trabaho? O busy sa tagay? Oo, si Tagay ba, uy? Nahibaw ko nga wa ka magtrabaho ron, Jol. Naa kasi mong mga barkada nakigiinom ka. Oh. Naunsa man in taon ka, oy? Mura makagway pamilya? Mura makagway anak? Magsige na malahin ang tagay diha? Di ba na ka magpakabana diri na mo? Oh, Sam ka, uy. Gamay nga kalibay mo pa ng initan. Di ba kakon manggod ka? Paingon-ingon pa ka nga busy kas trabaho pero ang tinuod di ay busy kas tagay. Dili na ko makaagwantay ning imong batasan, Jolito. Maayo pag magbuwag na lang ta. Ina, Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Dili na nako makaya ang batasan nga gipakita ni Jolito nako. Maong ako na lang gyud ang nibuhi sa among relasyon. Sa pagkakaron, naningkamot ko nga mabuhi nako ang akong anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.